Father Greg Mendez o bagtingan sa Kamatuoran 101 dunay buwelta sa usa ka pastor nga miatake sa larawan sa Santo Niño. Pastor sa sulpot nga pondok nagkanayon nga ang bato o kahoy dili makatabang sa atong pagtuo. Sa bagong post dining usa ka pastor nga si Sigaw ng Katotohanan, iya na usab nga giatake ang Santo Niño. Nga matod pa niya kung mao ni inyong saliganan o dalangpanan, di gyud ni katabang kay bato o kahoy rani. Mao pagmata namo sa kamatuoran mga kaigsuonan o saligi ninyo ang buhing Dios nga pinakalabing gamhanan. Mao ni ang post ni pastor ug nakahatag kinig managlahi nga reaksyon. Dunay uyon sa maong pastor ug daghan usab ang misupak labi na kadtong atong mga kaigsuonang mga Katoliko nga nasayod sa atong pagtuo. Ug gitubag kini sa atong pare nga si Father Greg Mendez nga matod pa niya sakto gyud ning hunahuna sa poser nga kon sa ribulto gyud ta mosalig wala gyud ikatabang ang maong ribulto. Wala gyud siya nagtuon. Walay saktong Katoliko nga nagsalig sa ribulto kundili sa Ginoo gayod nga gilarawanan ni anang ribulto. Klaro man unta sa gusos sa Santo Niño nga ang ribulto larawan lang sa batang Hesus. They wrongly believe what is really a Catholic belief. Sakto gyud ang maong pari mga igsuon nga kita mga Katoliko nasayod man ta nga wa ta mosalig sa larawan kundi misalig ta sa gilarawanan sama pananglit sa larawan ni Santo Niño. Misalig kita sa Dios nga si Ginoong Hesukristo nga kinsa miagi sa pagkabata. Apan kini ato mga igsuon nga mga protestante ngano kaha nga dili nila kayang sabton ang pagtulunan. Nga klaro man sa official teaching sa simbahan CCC 2132 nga wa nato sila isipa nga Dios kundi respectful veneration. Apan sila ilag yung ipamugos nga gani mibiya sila sa tinuod nga simbahan tungod kay wa sila kasabot sa pagtulunan. Apan ania sila karon ilang ipamugos ang ilang sayop nga pagsabot. Ug ari ta mga igsuon sa post ni Strongman Alado usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist nga tinukod ni Ellen G. White nga matod pa niya tubag mga CFD kabahin kini mga igsuon sa padugo nga dunay nagpadugo og motor nga nagpa-blessing sa usa ka pare. Kung atong tan-awon mga igsuon no, weirdo ang maong suot sa pare nga posible nga dili kini Katoliko nga pare ug tan-awon nato nagpadugo ang maong tagiya sa iyang motor nga giblessingan. Una, kapila naman kini balik-balika sa ato ang mga exorcist priest, sila Father Darwin, sila Bro Wendell nga kining padugo dili ni pagtulunan sa simbahang Katoliko. Giklaro na ni sa Catechism sa 2116, 2117 nga usa ni ka divination. Kunya wa gihapon di ani masabti ni Glenn Alado nga ato naman ning gibalik-balik og tubag nga ang padugo dili kini pagtulunan sa simbahang Katoliko.